and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Unsa? Hoy, Amaya, anong masuko mang kakuhaon ka sa imong mama din sa eskwelahan? Ang ngayon ka malipay kay kuhaon ka. Nagpasabot na, nga pinangga ka. Ang uban gani diha, bisag ako, malipay kay ko kuhaon ko ni daddy, human og klase. Hoy, ikaw masuko-suko ka? Malipay na ko ana, nga sungugon man ko nila ni Aisa nga may balik ko kinder. Husto na ha. Hunong na diha. Sige kagreklamo da. Adto ta sabay maghusay. Ate, Tidalya, kuyog na lang ko be. Kay adto man gid mo moagi sa amo. Sige dong. Ngano ka mula ka lang na sig iya? Uyog baboy. Sugod na sad ay. Kasabaan na lang ko mama tungod di mo bayuta ka. Unsa? Gibayutan ka ining Roy nga kabagsik ini. Mura ko si Ruben Padilla. Da! Bayot kaayo, tabian kaayo. Time para god. Unsa man? Anhitas kalsada magbinunalay Amaya? Uy, ay nang lagi pagsulti, day. Hilong na lang lagi, day. Nalangan lagi mo. Takada lang ko lungagan, aron din mo mahago pa, daliya. Sa ko'y gibuhat ko. Nga dugay man mo? Nagbaw pagpangitas challenge sa among prinsesa. Prinsesa. Sige day. Padayon gud na imo pagkagumbulan kay magtiwas na ron. Ma, ayaw na lang, bi. Ang sa iyo na lang. Pasailuan lang sa Amaya, ma. Ayaw na siya kung saan. Tagayin lang siya chance. Ama? Oh? Tawagan to sa Amaya, kay mag-andan mo ko sa lamisa. Namitag sudan ron. Kay ganiya, human akong paniras tindahan, may adto mo ko sa merkado. Mintas nagkuha ka sa mga bata, kay palitong isda. Nya, nagtuwa, nagprito ko. Kinahibawa man kung mga paborito ni Amaya. Kami sa Amaya. Nagmukmuk to sa kwarto kay gisapot man to. Ay, bataa, oy. Pagkadadunon, yun. Kinahanglan yung kang dugang pasensyaan na. Labi nagmosto na niya na sa kabuot, daliya. Hindi gina mahadlok. Tuwag-tubag yun. Ako sang ariun. Hello? Gikasaban ka sa imong mama Amaya? Wa man. Kung niya akong kasabaan permi, mulayas na jud ko. Kusog manggod na mo sulsul si Roy? Lagot kay ko niya. Ay! Dali na Amaya, aron mangaon. Lami ang sudan ron, imong paborito. Sunod lang ko ma. Pagdali ha. O lagi. Oh, hayaan man mong anak. Ni anak ko. Panghunaog maayo sa kamot. Dali, day. Ikay lead sa prayer, day, ha? Ay, hindi ko oy. Ikaw ang mulid, Amaya. Hey! Ano tayo mong kaon? Lakot sara imong nahungit. Busog na ko. Ibaw ko, ganun nawad ang gagana. Ito guys, sa dili madugay, mawad naman sa tagtrabaho. Kaya iso ni Sir Boy, idesider nga, sirhan ang tindahan, kay busy siya sa uban niyang mga negosyo. Ay kabala ko, ay daliya. Mintas kompleto batas sa mga kamot o tiil, o mintas makahimo batas pagsulti, di kita angay nga mahadlok kakawad anong trabaho. Kaya daghan tanda atunan. Pero kay nga atong gugma, naman sa pagpagwapa, palit ang parlor, oy. Dili na mo ay akong gikagulan dyan. Ha? Unsa man di ay? Wa man ko matandog sa desisyon sa igsoon ni Sir Boy. Nga serhon ng tindahan. Kana pa, nga wa na ko'y handumon. Daghantag mahimo para ta mapuhi jam. Wa man ka kay plano nga mobiya na mo. Oh, kanag bakaton pa mo nako. Amaw.
Isaada ko. Nga di ko nyo mahimong palasun nun, my friend. Mukayod ko para natong upat. Tabangan ta ka sa pag-aga ka ng imong mga anak. Sa sinugdan, nagkahuna-una lagi unta ko sa pagbaligya na lang ining bahay og yuta. Uy, ayaw, oy. Panagan ang ugma sa imong mga anak, day. May na nila sumaabot. Mga ampingin na nga di maadto sa laing mga kamot. Ang kwarta dali pag inang mahurot. E naghilapti ang kabilin sa imong inahan. Ako suwayan og tawag si Aiza. Kamao naman ko mo gamit og cellphone. Akong kuhaon sa akong gitaguan ganiha. May gani, dali kay na ko natago. Mangwa makiti ni mama. Hala! Hain man! Hala! Hain man to! Dali na magito na ko kiputang. Hain naman ako ng cellphone. Kini ba imong gipangita? Ngano naaman na ni mama? Kaysa may tag-iya ini. Nganong naaman ini mo, ha? Naghilabot ka? Amaya! Jared, dito ka una sa kusina. Tabangi si tita ni mo, Chema. Manaman ko panghugas sa mga plato mo, ha? Niya, gilimpyohan na sad nako ang abuhan. Sige, salamat. Pero dito sa kasagawas, kay doon na lang ko'y pakigsultihan ni Amaya. Lagilak lagi na sa Amaya. Mao na akong pangutana kung nganong mihilak ni siya. Arili ko sa sala kay magtuon ko. Sige. Karon Amaya, sultihi ko. Nganong mihilak man ka? Gawa man ka na kung saan? Tungod ba kay nakasa ka? Nang hilabot ka inibutang nga dili mo? Dili man gud na mao. May magkawatan ko. Gihatag ra man gud na ni Aiza nako. Unsa? Kining cellphone iyarang giyanog hatag nimo? Nakasiguro ka? Oh, lagi. Aron ko mutuota na. Manglakaw ta. Asa man ta? Ato silang Aiza. Iuli ko ng cellphone niya. Ay, ma. Gihatag lagi ng Aiza nako. Aiza kong istoryahi, anak. Jared! Ngano? Tana, kuyugi mi si Amaya. Mga tuta sa ilang Aiza. Ay, ambi na ako na tubagon. Hello, Aiza? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!